sila may pahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ningon ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suhat suliran. Ako si Sunshine, 33 anyos, nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang panghitabo. Uy, Sunshine, kadugay gud nimong namabdos. Maulagi maui. Maon na. Kay gilangay-langay manggod na ninyong butanga. Pila na goy edad nimo? 30 kapi na ka. Ma, kagaan ba kami ani? Oh, naamang gihapoy uban nga ni mabdos ba? Pagampo lang mo nga ihatag nas Ginoo ninyo. Pait kaayo kung wa mo'y liwat. Ma, Wa pa gyud day. pagidong eh. Nagtiti ko ganina pero wa man gihapon. Sige lang day. Paabot lang ta. Dito kung ihatag sa Ginoo na to. Dong, Suway ko na ninyo day nga mga dap mo. ha? Oo, mo ni kasagaran buhaton sa uban nga lisod hatagag anak. Daghan akong nadunggan anak day nga kun managop kuno og bata, unya kaloy-an mo sa Ginoo, basig hatagan dayon mo anak. Mao ba day? Suway lang ko ninyo. Wabitay mawa. Sige day. Ako ingnon sa Rayana. Sige, pwede ra. Suwayan na to ang tanang paagi day. Mahatagal lang ta. Sige dong. Kamoy na akong mama o papa. Oh, sugod karon Trixie. Kami ng imong mama o papa. Yay! Thank you, mama. Thank you, papa. You're welcome, Trixie. Unsa day? Mabdos na ka? Oo, dong. Nagtiti ko pag ulang o positive. Yes! Naara yun tayo atong kagalingong liwat day. Sunshine, ang pingi yun ng gimabdos ni mo, ha? Oh, ma. Og kaon, og mga utanon. Pagbantay gid sa imong kanon, ha? Kanang mga healthy foods para sa healthy ang bata inigawas niya. Oh, ma. Mayroon ipang labaki, way init. Day, unsa mo ka day, oy? Ha? Karoon mo ka ng laba nga gabi naman. Mas mayroon ni labaki, way init. Dili magkinahanglan mang laba ka, god. Dako na ba mong tiyan? Ingon bita ko nimo nga magpalundre na lang ta.
Sus, uy, ano kun kang kwarta kung magpa-laundry, uy. Masa pa, madapa man gud nako pang labagod. Ay, kabalakan ako. Oh, aray! Sto, uy. Ha? Da. Ha? Da. Nga nung nang labay kag buwak na ako, uy. Yabag maning silingan na itong bayot. Hoy! Sa'yo, problema ni mo! Nga nun, labay magagbuwak! Recorded by X Thunder Gaming. Hapit yun makakitag away nga kumbana sa dihang gilabay ko sa among silingan nga bayot ug buwak. Amo siya gipangutana kung nganong nang labay siya. Ug matod niya, tuo-tuo ko no nas katiguangan nga basta eklipse ko no, nya dunay mabdos, labayan ko og buwak. Unya, Nigawas ka kagabi, edi ay? uma, Ay kaya pagbayain tao ni mo sunshine. Wala ka mahibaw nga eklipse gabi eh? wa, unsa day na ah. Unsay naa. Wa ka mahibaw. Bawal mo gawas ang mga mabdos kung doon ay eklipse. Ang uban gani tabunan gyud tibok bay. Ingon man ang mga bintana, di makadaot sa bata nga imong gimabdos kay doon ay eklipse. Unsa ma? Uy, pagampo. Pagampo lang nga normal ra ang bata inigawas. Ma, Karoon mong sung kadungog, ana, uy. Di magi kumutuo, ana. mao lagi dong uy. Ako mansad, di kay kumutuan ng mga tutuos katiguangan. Si mama ra manggod mo ikusog kaayo mutuo ana. Pero abi ni mo dong. Mura na lang hinuon ko kulbaan sa gisulting mama eh. Di unsam na siya. Ingon siya kay mag-ampo lang kuno ta nga normal ra ang bata ini kawas. Day, ayaw palabi ko ng huna, ana, day. May stress ra ka. Ang pingin na lang imong kisabak, okay? Oy dong. Aray, sakit naman akong tiyan. Ano man eh, manganak naman tingali ko. Dong! Dong! Day? Uy, day, nganong ka? Dong manganak naman tingali ko. Sakit naman kay akong tiyan. Mo ba? Dali, dadun ka sa ospital. Gikasubo na ko. Kining ang imong baby dunay face deformity. Unsa, Dok? Day, ang atong anak, day. Doon na dyo'y deformity ang naong. Sakit kang pamalandungon nga mao ni nahitabo sa among anak. Nakaanak na tuod mi pero dili subnormal ang iyang pagkatao. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, nganong nahitabo man ni sa among anak? Tungod ka niya itong pag-eclipse nga mikawas ko? Tinuod ba nga makaapekto ang eclipse sa mga maptos? Ikaduhang pangutana, diligid kaayo kumutuo sa mga katiguangan, pero tungod ani, naguol kay ko og nagmahay. Naguol mi sa kumbana nga malahi ang among anak sa mga normal nga bata. Kung dili man tinuod nga makaapekto ang eclipse sa maptos, posible ka ha? Nga na-stress ko atong panahona, katong giingnan ko sa akong mama, nga basig dili normal ang bata inigawas niya, maong magyud ni resulta paggawas. Ikatulong pangutana, kung wa man ni basihanan ang tanan, unsa man gyud posibleng hinungdan nga na may deformity ang naong sa akong anak. Pulos man unta puno sa nutrisyon ng akong gipangkaon sa dihang nagmabdos ko. Doon na kay bitamina nga kuwang nako. Ikaupat og katapusan. Kung ipaopera ko ning akong anak, mga pila kay magasto. Doon na ba'y funding ang gobyerno para ana? Asa man tamahimong makapangayo og tabang? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sunshine. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Anay na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw.
Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist ug mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga gratitude turns what we have into abundance. According to Father Aloy ni. So kung sa may mga blessings nga nadawat nato, magpasalamat ha. Di kay magpahambog-hambog may lucky mo ko. O na-achieve na ko ning mga butanga. Pasalamat. Kay kung magpasalamat ha, magiingon ni Father Aloy nga abundance will come in, will improve, no? So, na. Simple, thank you. Ay mga dili mag-comment og negative kung naay madawat nga mga regalo pananglitan. Alright? So nga tong magtatampo karong alawa si Sunshine, 33 years old, taga Cebu City. Punto medical, kabayan kini siya yung firstborn nga bata, no? Pediatrician gyud ang concern ani, no? Cebu City, musta naman si Brother Nerio Abela, ha? Diya sa Sunok, Lahog, si Manong Bert Abela. Musta naman? Musta namang mga taga mga Pinida family diya sa Sibunga. Mga pamanto ako makaila Sibunga oy. Nawa man tong gisurat ninyo diya sa 7-Eleven oy. Ako lang tong pagitaon, no. Ug diya sa Minglanilla daghang kay tag mga kaila diya. Musta naman diya ay si Catherine Rusa. Rusa. Diya sa si Juanito Amaya diya sa Lahog. May kay mo tukar Juanito. Amug si Pipi Imperio. Atang ninduta ni si Pipi Imperio mo tugtog ang iyang keyboard. Kanta may gabi ni Pipi. Dito sa Haya sa member ng pamilya nga taliwan na, no? So, ay kani si Pipi mo kanta. Alright? So, going back to our sender, unang pangutana. Nganong netabo man ni sa akong anak tungod kaha ni atong eclipse. Tan-aw ko no siya eclipse itong nagnabdo siya sa iyang anak. Mao nga siya to na ay mga deformities. Tinuod ba nga makapikto ang eclipse sa mga nabdos? Little backgrounder, no? Kining eclipse man god na malagi ng mga adlaw, buwan. So, kuan siya, kung mabarahan, mag-align ang adlaw, ang earth, ug buwan mo na mag-eclipse, no? Sa akong nahibalan, duha ni ka klase, ay solar ug nay lunar. Ang solar kung ang buwan mo kuan mulabang between sa adlaw ug ang anang earth. Ang lunar kung ang earth mulabang between sa adlaw ug sa buwan. So mao na ang duha ka klaseng eclipse, no? Ba yung mga eclipse itabo ni sa ato. Ituhuan nga kung mututok kuno ka ning eclipse. Kadaot kuno ni kay na kuno radiation mo koy ingon nila. Para safety, dili lang gyud ka mututok directly sa solar eclipse pananglitan without proper protection sa imong mata. So mao na. So mag-align naman mag-align ning adlaw, buwan ug earth mao nang eclipse, no? The most recent na tong eclipse, partial eclipse to na tong September last year, no? Ug gituhuan nga karong Agosto na sa laing eclipse karong Agosto karong tuiga, no? So makaapekta ni siya sa humans. Gituhuan nga maka-cause na siya retinal damage, no? So kanang retina mo na part sa atong mata nga kung ma-damage, posible kang di na makakita. So maka-cause na siya panic attack, anxiety, ug other forms of mental problem, no? So ako malikon kung na ni eclipse, ayaw na lang diretsog tutok kay gituhuan nga naa ni siya radiation effect especially sa mata. Adto sa imong bata maglisod kog kunik
Pero kung buntis ka atong nagsikag tutok-tutok sa eclipse, there could be possible radiation effect. No? Ako lang pong banabana, di ko sure, ana. Sunod nga concern, dili gyud kaayo kumutuo sa mga katigwangan, pero tungod ani, nagguol kaayo ko og nagmahay. Nagguol, ngan, naguol mis akong bana nga nalahi ang among anak sa mga normal nga bata. Kung dili man tinuod nga makaapekto ang eclipse sa mabdos, posible ka nga na-stress ko atong panahon na katong giingnan ko ang akong mama nga basin dili normal ang bata, inigawas niya maong maugid ni resulta paggawas niya. So there are many reasons o mga congenital problems, no? So kung para nga ma-safety, no? Cebu City naman Sunshine. Makita ko na usa ka developmental pediatrician. O bisag pediatrician in general, para ma-assess ang imong bata. May mga congenital defect, mga autistic, mental problem. So ma-assess ni og ma-diagnose ang matagaan og sakto nga tambal, mga vitamins paron, no? Kung eclipse, di po ko sure, basta kaysa kung naibalaan mo, emit ko ni radiation. Sunod nga pangutana, kung wala man ni basihan tanan, unsa man gay posibleng hinungdan nga naa may deformity ang naong sa akong anak. Pulos man unta puno sa nutrition ang gipakaon sa yang nabdos pa ko. Doon na kay vitamina nga kuwang nako, posible, no? Og what about the immunization nimo, pagpaprenatal nimo, immunization sa bata, pagkatao. So these are factors to be considered. Kung naagyo po'y inborn error of metabolism, daghan kaayo ni, no? So dili lang kay nintanaw kag eclipse, so posibleng hinungdan nganong nayo deformity ang naong sa imong bata. Go and see a pediatrician para ma-assess ang sitwasyon, tagaan og saktong pagtagad kay maglisod man pug kog tagna lang lisansya, wa ko kakita sa imong bata. Okay? Sunod nga concern, kung ipaoperahan ko ning akong anak, mga pila pog ka, magdepende kung unsay klase nga doktor ang maopera, pribado ba o publiko ba nga doktor, government doctor, doon na ba'y funding ang gobyerno para ana. No, you can go and ask help from our DSWD. Asa mami pwedeng mangayo og tabang. Go and see ang DSWD o mga government hospitals, na sila yung mga malasakit program ug every now and then ay mga medical missions nga maka-assess ang imong bata. Before ming mga doktor mo tambal sa whatever sakit sa among pasyente, ang pasyente i-properly diagnose pagyud. Kay mag-guided me unsa may mga pamaagi sa pagsulbad sa problema. Alright, so now takasabot ka Sunshine sa imong akong itambag nimo, no? Kung ganito sa libuan, millions kinaminaw sa itong programa, kini nga akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon nga pagpaminaw sa among RMN program. Number 1 radio drama program nationwide. Bugiro kay ko, no? Tinuod man na. Di man na hambugiro ka ng hambug ko, no? Kung di tinuod. Okay? So, Dr. Rene Obra with Atty. Eileen Batan. Talagang may gigayon nga makatubag sa inyong mga medical o legal problems. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayo.